Ada na, sir. Lingkod sa kadali, sir. Lingkod sa lingkod. Okay, may buntag na mo, sir. Buntag. Sa'yo pamati na mo. Ay, kanin. Sakit ba? Kani, dire. Oo, kanin. Pangiyuran yun. Okay, nabundak ng budi diri. Kung kano sa mga nabundak? Dugay na, kuhan dyan ko. Ha? Dugay na. Dugay na. Pero wala, mahilot. Nakahilot noon. Oo, nahilot siya. Pero, kung sa man ka naman. Sakit kong Laga laga. pa yung nabilin. Wala mahurot. Sige. Mga pila ka, ako naman napadlaw na siya. Paminanin mo. Sakit-sakit. Hindi ka nung kuhan. Eh, ipailot man ako ni. Oo. Hindi nawawa gamay. Nawawa gamay. Pero napagyod. Na, Pero gikat to pag sakit niya, mga pila kadlaw na na. kuhan na, mga simana na. Simana na. Sige. So gawas aning diri sakit siya mga pangiyuran, ano to pilain? Eh, mga bitugan diri ba? Mabikugan po ka. Parang kuhan. Oh. Kaning wala. Ang katuong to, dili ma Parehas ra. parehas na mo bikugan po. Usahay ra. Yung kulikaton ba? Oh, kanang lagi mo sakit tayo kanang rad. Kulikat. Oh. Mamatay na sa sakit Hindi wala. naman sakit, pero kulikat lang ba? Oh, pero sakit ba ba? Hindi mo kaya sa sakit. Dili kayo, amayo kit. Ito pag yun. Ang raman. Mara, wala sakit ang likod, abag na, wala. Wala man. Sugar okay. Normal ang high blood. Awa mo kay Hagrid. Oh, normal lang, 120 ra. May nakabalo ka sa kusan? Sa kuhan, Facebook. Facebook. Maayam. Karon pa ka mahilot. Oo. Sukad, sige. Asay mo balay sir? Eh, gihing ra ko, gihing. Tagadihin ka, dali araw mo naabot. Ano, kami nang gihing. Dali. Hindi tayo na ko dito. Dali ara. I know, no. O gusto gyud mo abot dayon, maabot man gyud dayon, no. Sige yan guys, shout out sa taga Gihing Davao del Sur. Nasa sa diri atong tabangan, no. Kay iyang kani iyang pangiyuran. Wala pa gyud mahurot og kaayo. Napay nabilin gamay, no. Nya bikugan pud siya, usahay. Nya ana lang, no. Nya lahi mo gud magtrabaho tang natay ginapamati, no. So ayan guys, so shout out sa taga Gihing Hagunoy, Davao del Sur. Man ano, Gihing Hagunoy. So shout out sa inyo, God bless sa inyo. Merry Christmas sa inyong tanan. Merry Christmas, brother, advance. Happy New Year, no? Nya sa mga viewers outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention Singapore, India, Malaysia, Indonesia, of course, ang Pilipinas. Maraming salamat. Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyo, no? December naman, wala gyud na gyud mapugnan. Of course, nagtanaw sa kanunay, nag-subscribe, nagtanaw, nag-like, nag-share. Maraming salamat sa inyo guys. Of course, kung karon lang ka nakakita sa kuha, first time mo nakita niya akong video, kung ganahan ka sa traditional hilot o healing o basta ngani nga mga hilot, kung ganahan ka, please subscribe, no? Click lang ang notification bell para updated ka sa gina-upload na ko matag adlaw. Kaya kada adlaw ko nag-upload niya. Pwede ka mo like, pwede ka mo share, kaya kung makashare mo ba mas daghan mas daghan ang masayod, mas daghan po tag matabangan kutob sa atong mahimo. Ayan. Katunay ng utanang na ako'y Facebook, kung ganahan mo maging friend ako'y Facebook. Eric Hilot ang Binisaya o ang Eric Hilot ang traditional. Ayan guys. So, nag-comment po nga taga-asa ko, taga Digo City ko, First Cram Street, Rabina Compound, Barangay Sunuan. Wala kaabot inigsulod sa Rabina, wala kaabot sa gym, no? Dere ragyod sa Rabina, Digo City, Davao del Sur. Ayan guys, maghilot na ko. No, shout out sa taga Gihing Hagunoy, Davao del Sur. Ayan, sige. Naki-short sir? Na, short lang. Ilista niya sa kwan mo. Duel, stress. Kauban mo? Dili. Ay, may buntag, sir. Pilot ka? Eh, kaduha na ko ni balik. Ay, kadora no. Tama. Sige. Ikaw lang sunod, ane. Relax lang ka diha. Sige. Tanggalin mo midya, sir. Yaambin na imong kuan. Imong gusto. Adre lang butang sarok. Magmakan ito. May imong gusto. Mata na ito.
Kana lang dahil na pala sa to. Kana lang t-shirt ibutang na to dire. Kasi ibutang na. Yan guys, welcome to my channel. Ano tanggal lang. Okay, tulog. Ano to kamot siya? Yan, lagi ka. Ano siya? Saka na to kamay siya. Dari dapat to. Ya, terus ko kamay. Kani ka baga. Hops. Terus may kamay ka. Hops. Kana okay ka na? Sige. Hello guys, welcome to my channel. Please subscribe po. Love you guys. Kali aram na kato diri sa no? Ano, yung Facebook. Ang dati. Ano naman ko. Dugay na? May tao. Amo ba? Ano sa? Tao ko na to. Parang nung ako. Ani kan. Nabuti mo na. Ulit tao. Ano nila nilakaw na. Basta mawa ko diri nag-home service ko. Kamo ko yung service ko. Kana insay gusto mo ang service. Dito, manjat. Malam. Tungnan.
madamulan gabing gihing. Dito sa Daymulan. Oh. Wato sa kanang opening manggod. Opening manggod. Hindi, blessing ito. Blessing ba opening salvo gabi, grabe tao. Tigod maihap ang tao gabi. Kabaga. Ha? Tumagputong sa iyo ba? Oh, manulod dito no. Ya timing po kayo magani. Undang po no. Wala pa man. Ayaw na guro to. Balik eh. Ang final. Kaya naman, wala nang ibat. Gamay lang. Yan ang final. Thank you. May nalang. Ay, magpikil dito sa kayo. Ay, kalit na kung kala mag-ulit. Ano? Wala ang na. Ano yun? Wala ko yan. Wala ko yan. Hindi ko ah. Luti kong barangay gabi. Ano? Bukan. Wala ko. Ngunit. Pag-ulit ako niya. Yan, napabaksin na ka, sir. Ha? Pabaksin na ka. Wala. Dito na. Ha? Sigurado. Wala rin nagbakin eh. Pero. Sige na. Wala rin bawal ba? Hindi. Bakin. Bakin. Hindi ko yung makulan eh. Pabaksin eh. Kung makulan eh. Buwan ba? Nuway. Nuway. Buat ko yung mabil. Sa ko. Dito ko. Tingnan. Ako ang naman. Wala pa. Baksin. Damay kuwan. Pero dito pilihan sa baksin. Ang sakit. Iwan lang sa barangay.
Palitan na ko na to sa mga tao na to sa saksakanan. Dito ba yung main nga plangka? Saan nga na plangka? Nali naman to. Ang upat ko saksakanan ba? Tulo raman eh. Ang upat yun. Dito malingot mo. Ini tuh. Pero, ang bugnaw na to. Jalan. Wala pa. Ano to? Uy, ini. Ano to litripan no? Hindi magkagaligo. Ano pa? Ha? Ano ka magliligo?
balik kami lang tag 5 tanan. Katong tag size niya. Ito na lang lagi pagkaanan. Sa 5 lang. Nilak si Ding. Nilak si Ding. Kasi ito naman. Ang gayon mo. Magkano naman ka ng araw sa'yo? Yung anin, kaya ito. Okay ran mga larga sila kala size. Bisa na sakinan. Saran mo ito niya. Ito niya. Lipay kasi kung anak yan may ano. Ha?
Please subscribe po. Bisa na mo. Ako na yung mapakaon. Hindi ka na pagkaon. Tao, nagkakaroon sa iya. Isda. Tao na. Ilong na rin. Anak ko na rin. May disbabaw. Stress. Stress. Kayang. Kira? Nakakaminaw pa, no? Ah. Kaya kayo pining nagpared pa. Iya. Ha? Di. Oh, pared. Nagpared sa sila. Lantern pa rin. Lantern pared. Hindi makaya Cal City ka ba ito kung pining ko din ang pagkakastaw ka, no? Atong nananaw sa kawas, musulod pa. Dugay kasulod ba? Hindi. No? Yung gani, wali ulan pa fireworks. Ulan pa to. Bukas ang fireworks. Di na. Pag gumag-fireworks, tagtawad. Okay pa ay. Dugay pa. Dugay pa gyud naka Mga isa ka oras siguro. sobra oras kay naka-video pag utang. Sobra oras ko tong isa, yang isa. Alas 7 man nag-fireworks. Ang alas 8 siguro. Sudut to. Kaya ulit lang, alas 8 kasi. Ayun naman na pa rin. Naman nagsuloy mga tao atong rasa. Paulit na. Paulit. Di ko pa padulungay pa tong uban ba, no? Kay namin nag-live. Pero to sa Jesus. Adto po tagagihing gisugatan na ko na yaak na ni balik ta. Ulan mo kay Digos. Namang mo live ba to? Sige anak mi. Na naging comment ugma na lang mi ay. Ugma bro dagan kay niya. Sorry. Ang gapas mo na to opening lang ba no? Kano?
ato di ka busaka ka dito sa kaso. Nay, bantay ito, pulo ra. Dali, karon ni ka May mo security. walay kuan. Ang pwede. Dito ka na 5. Right, ang size. Bako na kayo sulod ay. Murag ito sa nang ano, kare. Lugar sa kare, mas sa Egipto, basta unang mana. Pulo ra, mga tama na. Wala itong magawas. Tugay kayo, kaso. Tanggong. Wala ka mo gawas. Kuan. Kung kasulod. Yan may magawas isa doon ha. Doon ko kasulod. Lugay kayo magawas. Ganun si Karag. Safety. Grabe wala yung distancing no? Nagtramatis mas yung sulan. Ang dami na akong tapos nga. Welcome. Gusto ko ng tao kasi ko. Ito sila mo sa tubig. Ako mainit ko. Wala. Hmm? Ayun. Ano? Wala na ba yun? Ay, kanay na lang sa inuan. Renuan, tablihan na lang. Kaluksong. Pa sa kapis mo ito, ano mo sulod? Ang halim, wala ka na libo, mga sintos pa. Kita ramai menguan ke dia. Kita nama maligya itu kita ramai menginap sa tungkuan. Mau bagaimana menginap? Terus isu dia mau tinggal nan. Sudah ni kuda gede nama mengalat memalik di gatos. Karena red horse. Hari ini gugus ini kurma kau. Mana sah? Ini kurma. Ano pang nagliputan sa ito? Siguro na daw. No, lungat. Nama Christmas sale man. Ano sila da? Ambot lang. 0%. 0% karena yun eh down, hindi na pwede ko down mo. Saan pag ginansya nila, 500. Ang gamay na lang kayo mong baro nung nagkibot sa. 1,000 ato ko, 2,000 mo guna nga ito ilahan, 2,000 mo guna kapin, 2,000 dress mo. Mga gwapo mo po itong mga to. Di man to lokal. Ang lokal, 1,000. Kapin. Ang gwapo ito ilang Magkano nagbuha? electric pan. Ang hangin. Uyog yung kasi. Ha? Hangin, uyog yung kasi. Ano sa tangagin sa mana dali? Wala tao. Wala din ka saro. Gapon, wala ka na rin. May itong gapon. Ako gapon, mamuhog no, ano? Mamaw lang. Sige sa semana daw nani siya. Christmas na ito. Ay, yung sulod sa park, mga Christmas. Pagkabot sa sulod, wala yung mga Christmas. Parte initan na dyan sa... Puro na handlock sa... Pagkakanya, way stampede pa. Di, ang ako matang-una-una to. Dito mo sa sulod sa Kuanta. Munisipyo. Open, biyak yung munisipyo, no? Tumok na kaigang dito. Ano na, no? Tumok kang tao. Walay. Kalitong paglinaw ka, patay. Muli, bahalag basa. Hindot yung kaya, kaya hantod, 24 na, dahil mo kayo manobra, 24, no? Kaya dili, ara po taga-digos. Pag po sa taga-digos, ay ang mga ayang amiga nga, Gapon man adlaw kay sige magyapon na ako. siga gyapon. Lista lang ko daan mga kuan alas city. Adada. Sa Romates. Lista daan, nasin lang.
Nawag na sa hapon. Ito sa mga. Basta lang. Ang dili, ako di wala. Ato na po kong park. Hindi sa masipot, ato kong park. So, hindi ko usap. Si Rino, si Rino. Welcome to my channel. Please subscribe po. Tapos sulit na sa iyo mga Ano naman? pangayo. Hindi na mo papanas mama. Yan eh. Sus, mahuli na kaanit eh. Matagulit ko kayo, gusto namang nahon. Asa sa? Dito. Sa Federicos? Sa Termero, sige na to sa iyo. Anak, katulong niya hanap ka. Ano, Ano yun sa ano? ila na magulong tayo pag mag-ina lang yung pin ko. Nalima ko man magbiya. Ano, limo Ano kay... magsakay? Di pa po ito manguli sa limalin ba? No? Digri? Asa ito manguli? Pinagumbasa ah. Ito, pwede magkasuon. Balik ko Termero. Ano bilit naman sa andar? Wala naman akong testingan. Dili man da. Wala good. Masig buot, masig napuno na ni upuan. Wala good. Ano ko yun? Kanang habo. Tingin ang limpyo. Eh, ungot biya kayo to siya. Bakit sa pagkakalpan mo? Ah, buat Ano to? Wala ko pa. Sige, alam. Ang dami din ako nakakamutan ng kanila. Ang dami naman. Na. Anak bang dito bang? Ano? Anak. Ayaw, anak dito. Anak, sige, anak. Dangog kayo eh. Dili, dana, balik mo. Hindi makaya, pabalik. Sunod na. Magdamo ba?
Ano ito? Sige ba? Up, yeah. Dito ba? Magot ang sarili ko sa ito hapon gabi, bawal yung masa at batligyo ha. Tapos mo na. Hindi nga na, makaparalyze na. Yung paglagot. Correct. Ligo tadaan, bago tamang unsa ko sa buon. Ha? Dili kay pag manog, manlaba, pag magguna, pag mag-jogging, maligo, mali na. Hindi ko buntag lagi. Yung panggabi naman dito, kuwan, hapon ako maligo. Permanente ko na gabi. Start yung kuwan, 15 days. 15-15. Pero kung hapon, taas mo kayo mong tulog kung nakarelax ka. Grabe yung relax mo. Ano yun, naman yung balik-balik, pas mas kusog. Teka. Bentar, menunggu sampai sini naik ke sana dia itu ke pabrik. Mandar, ada apa? Udah. Dangu ya. Beli na. Beli kan ni? Kumot na siguro na. Kumot ang sa kuwan sa brasa. Ha? May brasa. Mandar, agapon kalit ng gulong. May brasa. Nalima po kapila na po dyan ito uyok, boss, no? Ikapoy na po dyan, no? Nang mga community ko na may brasa. Hiluta na, hiluta. Saan mo na? Hiluta na, hiluta na. Diyan na sa likod. Anda na magina. Lumot. Parang po na, di po mandar. Kapon, rapot. Ano man daw magina. Nagtutula na kuwan. Namay.
And guys, please subscribe po. Ito gamay. Sakit gamay. Wala pa pag-iinit mo. Ano, amak ko walang pizza pa. Church na ko na ba?